mga nganing grupo sa Society of St. Pius X, mga rebelde sa simbahan. Nagtukod sila og seminaryo, simbahan, kapilya nga walay pagpananghid sa obispo nga nagdumala sa maong diocese. Supa kini sa balaod sa Canon 234 nga kinahanglan adunay permission from the local ordinary nga kung ikaw magtukod og kapilya, chapel, kapilya or chapel, seminaryo o simbahan. Kaning mga Society of St. Pius X nagtukod-tukod lang sa gilaha. Example, seminaryo nila sa Bacolod, seminaryo nila sa Iloilo. So klaro kay mga igsoon nga kini sila way pananghid. Unsay definition sa schismatics kon rebelde? Ang pagsupak sa authority sa Santo Papa, sa mga pangulo sa simbahan nga gihatagan ni Kristo og authority, especially ang Pope. Ug mabasa nato sa Mateo 16:19, I give you the keys of the kingdoms. Whatever you want, unsay imong gidili sa yuta, gidili sa langit, ug unsay imong gitugot sa yuta, gitugot sa dito sa langit. Usa klaro kay mga igsoon. Ikaduha, unsa pa may mga pagsupak nga timailhan nga kining Society of St. Pius X usa ka rebelde sa simbahang Katoliko. Nagpakumpisal sila og nagselebrar og kasal nga walay jurisdiction, walay gihatag ang local ordinary sa maong diocese nga sila mubuhat ni anang kumpisal, nga sila mubuhat ni anang maong kasal. So nisupak sila sa balaod. Og kanang balaod mga igsoon, kanang balaod kinahanglan dili ka na pagasupakon. Because as a Catholic, matod pa ni Pope Pius X nga kung ikaw sa Katoliko dili lamang sa pagtuog moral ikaw motuo sa Santo Papa, kung musugot sa Santo Papa, kung dili sa iyang pagdumala ug sa iyang pagpalakad diha sa sulod sa Santos nga Santa Iglesia Katolika. Ikatulo, kining dako nga pagsupak sa ilahang founder nga si Marcial Lefebvre. Si Marcial Lefebvre niadtong June 30, 1988, usa ka arsobispo, siya nag-consecrate og mga pare nga himuon og obispo. Unya ang ilahang protocol ni Pope ni Joseph Ratzinger ug karon Pope Benedict XVI nga usara ka obispo ang pagkakonsagrahan. Soon diha sa June 30, 1988, upat ang gi-consecrate ni Marcial Lefebvre. Pagsupak o dili? Pagsupak. So kana og kanang ilahang pag-consecrate og paghimo og mga obispo sa ilahang Society of St. Pius X nga walay mandato sa Santo Papa, klaro og tataw kayo mga igsoon nga kinisupak sa balaod sa Santa Iglesia Katolika. Diha sa Canon 1013 nga ang obispo, no? Ang episcopal consecration kung walay mandato gikan sa Papa. So klaro sa tulong akong gipahayag nga kining Society of St. Pius X mga rebelde sa Santa Iglesia Katolika nga nagtakuban sa pagka-traditionalist, nga kining Society of St. Pius X mga rebelde sa Santa Society of St. Pius X mga rebelde sa Santa Iglesia Katolika nga nagtakuban sa pagka-traditional Iglesia Katolika nga nagtakuban sa pagka-traditionalist, nga nagtakuban sa pagka-obedience kuno sa Santo Papa.